Hello, may butag. Welcome na sad kita karon sa balay or 5 units na ipabuhat ang pinagiyahan ni Sir Joseph Llamas diri sa Vista Verde, Tagum City. Mao na kini ang latest updates pag humanog gutter or tawag GERT isa board og naapta na gyud. Mao ni ang latest development karong adlaw, guys. So medyo hapit na gyud mahuman ang pag gutter nga lay kulang anya ini plaster ani pag human pintura man na mo ni diri ang sa dapling bahin ang trapal among gibutang kay basig mag-ulan dili na maadto sa pikas ang tubig. Mo ni diri sa likod bahin gatiranan na sad ni siya, guys, kay para inig mag-ulan dili na maadto diri sa pikas balay ang tubig. Og pag human ani mag-plaster na pud sila, guys. Kani tanan anya since ining mong flooring niya medyo ilip up ni kay mabot ang tubig ni sa mga siguro 2 feet gikan sa karsada. So plano ninyo na elevate ni siya mga 2 feet yata para dili na maapsan sa tubig ug mag-ulan diri baha. So mo ni ang i-backfill diri kani siya kaning tulo mahuman ning tulo ka unit napay duha nga ibutang diri sa kilid kay 5 man ni sila. So kini mo ni ang naplastar karon og una bago isunod tong duha diri sa right side. Ang rag eskwela ni siya ang porma ini tambakanan pa ni bakpilanan na pud ni kay inig mag-ulan may tubig only siya ay tubig pag matambakan ng mga 2 feet. So most probably dili na siya mapas kaning ang bang house maapil ni siya sa duha ka unit na ito ko di ring dapita. So hantod ni dito sa dapling o ni siya ang forma diri sa sulod. Okay.
aron masubaybayan ninyo atud mo man yung balay ni sir or proposed apartment ni Sir Llamas Joseph. Atong i-subscribe ang Engineer Dios Wolf and Rings Design. Salamat. Bye-bye.